Lima ka mga presidential candidates ang nagbinakbakay kagahapon sa gipahigayong unang debate sa Pilipinas didto sa Capital University sa Cagayan de Oro City. Sila si Vice President Jejomar Binay, Davao City Mayor Rodrigo Duterte, Senador Miriam Defensor Santiago, Senador Grace Poe ug kanhi DILG Secretary Mar Rojas mitubag sa mga pangutanang kalabot sa mga isyung kakabus ug sa Mindanao. Ang unang round kabahin sa ilang track record ug performance. Sama na lang sa mga gipanag-iyahang propiedad ni Binay sa hinungdan kung nganong mudagan si Santiago bisan sa iyang sakit, kung magsilbi bang role model si Duterte sa kabatanunan, ang pagka-neophyte ni Poe ug ang pagka-epektibong presidente ni Rojas. Ang second round kabahin sa kung unsaon pagpaminos sa kakabus sa mga Pinoy. Samtang sa third and final round, gihisgutan ang isyu sa Mindanao kan sa mga sitwasyon gikuha gikan sa social media. May trending dayon world hashtag Pilipinas Debates 2016 sa Twitter, diin mipadayag sa ilang reaksyon ang mga netizens. Gibalik sa Commission on Elections ang presidential debates nga uwahing gipahigayon ni adtong 1992. Kini aron pagtugot sa mga botante sa Pilipinas nga susihon og maayo ug aron matabangan sila pagpili og sakto sa mosunod nga manilbihan sa nasod. Duna pay duha ka mga debate ang ipahigayon sa COMELEC karong Marso ug Abril.